Kailangan ang atong sender si Juna. Kina akong problema tungod ni sa kong bana nga may pagkatabian o hilabtanon kaysa kinabuhi sa uban. Lalaki man ta ni, mura naman hinuog ni bayot. Pero di na siya bayot. Ako gunin bana good. Pero araw inyo yung masabta ng akong sugilanon, ingnon ko ani sa pagsugod. Ay, upo ko na. Perbida. Okay, kay perbida, bida. Nanda, doon tayo magtugtingo. Ako pa yung nakatingo ginana, pre. Inana po ko kagwapo. Mana, tuwan, cross abroad. Magsingir ka nga to, pre. Kilisan, pre. Kung saan ka dito nga to, pre? Adora ko mga hoy. Kasi awang na, pre. Huwag ka sa ngayon gawas, pre. Nakadong ko sa una, pre, sa Guam. Sa Guam? Kunos agod. Mura ka to kusang tuig. Sapa di, oy. Dito ka, wala kita magkita. Sa damgurang punto na ako, pre. Kumawa din wata makita dito. Ito magkita dito. Kaya nga no, nakadong sa day ka Guam. Uy! Katong dito, giheld ang Olympic ba? Di ba? Nakita, di kas duwa dito, pre. Uy! Pagsugod pa lang. Kanya, kumusta mo mga athletes na itong mga Pinoy dito, pre? Grabe kay mga Pinoy dito, pre. Uy! Huwag mo sukol sa mga Pinoy dito. Giprestistaan. Kuyawa ko. Ang sa track and field lagi. Wah, kaduwa ang Pinoy kay giprestistaan man. Kusugay mo daga ng Pinoy. Nga naman pre. Kita rin sila sa kakusog mudagan ng Pinoy. Oo. Kasi wapa ang duwa, nag-practice pa sila dito. Pagkakita nila ang mga Pinoy, uy, giprestistaan, uy, kay laliman ka. Ang tungod sa kakusog mudagan sa mga Pinoy, nabiyaan ang iyang anino. Sili, uy, damgugod. Perbida sa na istoryahan. Lagi. Mura na mapapayo, napapay silo. Biyaan ang anino. Dito. Ate ko yung Lagi. Perbida sa biyangan nino. Sa patay na to. Kaya wala yan nino. Sumsuman ko. Ay, salamat. Sige lang mo gisi diha. Panuhuto ng ipon ninyo. Kaon sa... Labi ako na ni Marie. Dubo. Kuha na, Gin. pre. Naku ba? Super crispy lechon kawali. Isang luto ani, Mama Gina. Ako, oy. Ikaw di ay. Lagi ha. Lamiya ni pre ay. Oh. Di damgo pre. Ha? Pre kusme, di damgo. Dili, oy. Saway, tilo. Dili ba makamata na ka? Ang pagkakito. Oy, Kusmi, nananok to ko ablihi. Ay, ikaw lang, kasi maningil na. Aha ka, gini mo eh. Mauna, pangutang pa, hadlog ng paninglan, kapoy ni mo. Lagi na anak, kadiyot sa... Oy, mangita ganin ako, gang. Hingnawa ko, ha? Hilom diha, oy. Unsay, Ay, may gabi idya, Marie. Uy, Marilita. Mare, may gabi ida Mare. Uy, pre. Asa man pre kusme Mare. Naaman, adali, suod mo nga rin, oy. Kusmi, nainangita ni mo, oy. Hingnawa ko dire, hingna. Silas pare Artadio, o Maringlita, ha. Oh, unsa di ay? Pre. Ano? Dali, dayo mo dayo, no? Pastilan ka mo din, pre. Dali, dayo. Murag may nung danon, gitingalan ninyong tuyo, no? Kay, aman yun mo. Tapad mo ko tatagbahay. Lagi pre. Niya pre, kaya ni hapon. Lagi pre. Ani mo man yapon, pre? Asang sigbalik. Adi lagi. Ay, wala ba may na? Asa? Wala may maglungag. Amurang gitiwas tong bahaw ko rin. Way blima. Unsa din ang daan ninyo, Mari, oy. Ay, mga sud ani Marie. Nagdala sa Mikanon. Mahayo kay niya mo pre.
Wa ka mulakaw karon ha, pre. Bayon. Oh, sa'yo ko may uli, pre. Amay noon. Aking magkisawa minyo panihapon lagi taon. Ha? Ay, birthday man good na niro ni Arcadio. Unya, abi na ko na siya mga bisita ba? Ako na lang sang gihikayan. Unya, kay wa man di ay. Na, pre. Happy birthday din mo, pre. Buwa nga, wa man ka magsulti na ako eh. Magpaputos ang takong regalo. Ay, ano, pre. Tika, ginana, pre. Igo na nga magakurom, ta. Amo lang ang gidala na naman pagkaon din eh. Kay gusto ko magakurom, ta. Listen mo kay Gantor, Miss Bay. Mga total ito, ni Pao kagamay kay ng bahay na mo taon. Mga anilan din sa inyo. Mas bahay din eh kay nakakay singlong. Singlong ba? Sige, magsinglong ta sa Okay. atang mag-inom. Ako lang ang konsumsuman, pre, ha? Agig binyaklihan ba ni mo? Ha? Sino mo? Nididam ko, pre. Uy, tinuod, pre. Lagi. Nagkahinumduman ko kanya ato sa batanon patamari, uy. Kita gyud pirmi ang mag-uban. Hasta po sila si Miss Arcadio, no? Hala, nalimot na ikamari nga kami manggoy nagtupo ninyong duha. Nga ikaw sa ato, nagpadili-dili po da. Ay, bitaw, Mari, uy. Nahinumdum di ko, ana. Pero diin siya ka ato gidispugan ni Arcadio Mare. Katong wa pa mo magminyo ba? Sus, Mari, kay numdum ka atong gikantang na maili. Nya, pag uli nato, nag-iyahay na ta. Ako, gihatod ko ni Arcadio sa amo. Sus, si Pao ka, Mari. Bao pa lang ka ay. Gidahagyo ko sa kalibunan sa kanahan. Grabe sa talang kalibutan. Nag-motel or bisag lodge na lang. Ay, tingay na tawana. Pero ganahan masag ko, Mari. Kay murag thrilling. Pero nagmahay ko ato pagkaugma. Giaway ko ako si Arcadio pagkaugma ato. Nga naman. Pero tinadagahanan akong kuan pinaaka sulmikas. Wa na gyud mapurma nga akong lubot na to tungod sa hubag. Naagi sa pinaakan sa ulmigas, Mari. Grabe sa Mare. Lagi grabe kayo na akong experience sa to, Mari. Murag dili ka bayrag sapi. Kay naanatanan, thrilling, unya, kuan daw eh. Lain na gid lagi, Mari, akong lubot, Mari, uy. Murag mauwaw ko atong magawas. Lain na sa akong gipati, uy. Pero karon okay na, Mare. Ang akong gipati? Ang imong lubot. Oh, okay na, Mari, uy. Ikaw, Mari, unsa man sa experience nimo nga dili nimo malimtan? Dawag giday na kalainan imong bana og sa akong bana, Mare. May pagkatihik gid ka ni adto. Ha? Kay nga naman, Mari? Laliman ka, gi-check-in ko niyag baratuhon nga motel. Gi-overtime man ko, oy. Usa ka adlaw kong gilumluman. Unya, nahibaw kag unsa ray among power, Mare. Ang among gikaon, kay bawo ka. Unsa man? Paita, pan, bahog-bahog, ra gyud. Bawg ra gyud wa gilain? Aw, nasa siya gidang prutas. Oh, may gina prutas? Unsa man prutas sa, Mari? Santol. Bungot sa ito. Ingon anak mi kasuod sa akong kumpari o kumari. Unya, silingan pagid kay tapad naman migbay. Pre, saan naman ni, pre? Hindi man mo tingog ng mikrofon. Ako sa ni paayo eh. Ayaw na, pre. Ayaw. Namin si Stan mo. Stali kami ito, no? O may pa no? Ako dito kay kuwaon ako. Mahal nun to sista ha, pre. Kaya dili gyud tumtingog kung dili ni mo kaskaso. Tawanan ka kay Gabriel. Piyawa mo si Stan. Wala ako ka kumudamuhan ni, pre. Wa, pre, oy, wa ka magdamog ko. Kaya dito ha, kaon sa nako. Okay na, boy. Kuya ka tayo. Bagbawag magtingog ito, pre. Hi, ninduta sa manganta, oy, blending man kayo. Maayo gid kay na mo kantang akong bana, Mare. Oo, lagi, mas nilgi ko rin akong bana, Mari. Nalayo ra ka ng imong bana, Mari, oy. Uy, ayo pag anak, Mare. Uy, lainan ni mo, Mare. Bati na lang jud kay nagtingog akong bana di ay, Mare. Ha? Gibatian na lang jud ka sa tingog sa akong bana. Pagklaro di ha, Mare, uy. Nasuko ka, Mari? Wa! Oh, Mari. Nasuko ka, Mari? Joke. Amaw ko ka, Mari, oy. Ay, ginindutan di ka sa tingog anang akong bana, Mare. Nga ang tingog anak muram nagtrumpas karbon. Sige, panaway gud mo. Panaway gud mo. Ingon anak mi kasuod sa among silingan nga amo ra sang kumpare o kumare, pero miabot ang panahon nga wa na mo damha nga mo'y hinungdan sa pagkaputol sa among kasuod. Sige, tanaw ni mo das bitana, Pusme.
sila sa pare Arcadio o Marilina. Nung saan mo tawahan na, oy? Kaya nga naman. Nay, tanawa sa bintana, oh. Sila rin itanaw sa mga tao sa gawas. Hotel kayo ba, kita kayo sila diri sa gawas? Eh, unsa man na sila? Ay, oh, nag-unsa pa. Di nagtsula. Haskang kuyawa gud anak nila. Wa ro'y mauwa ni mga tawana, eh. Unsa man ni sila? Wa mga tiguang, wa magtsula-tsula. Eh, pasagdiin na sila. Uy, ayun na lang paghilabot ko. Wa man ta mga hinabot. Pero ang mga tao, God, ako'y maglagot ng magunahon na kay sila rin itanaw. Hoy! Unsa mo rin? Pamuli mo! Pamuli mo sa inyo! Sige lang mag... pamuli mo! Uli mo sa inyo! Kabukos, me. Di mo magtsula, diha. Susuon na lang ninyo, no? Tsula mo. Kapal, pamuli mo sa inyo! Tupo ka. Tsula mo diha. Willing mo ni mga tawana. Sige, pamuso bisag idaran ng busuhon lang yapon. Way gipili ni mga tawana, pamuli mo! Naunsa masada silang duha. Ay, wag gina manirado diha. Saan din na sila, eh? Mga tuog taga-tuog. Wa na lang mi ubadlong nila kay basig kami pa'y mayawyawan, basig kami na hinoy ingnon nga namuso. Mo nga pagkaugma na, nakita na mo si Pare Arcadio. Kiring, day, di lipas pa rin kadyo man ang naglakaw sa unahan. Oh, bitaw siya, bitaw na. Klaro kay nilaktan, okay, bakang baya na. Ay, panaway, eh. Madunggang ta. Pre, hapit sa diri ka diot, pre. Oy, pre. Ikaw, ni. Wapuhar ni mo. Yung mga magkam ko. Wa, pre, oy. Maayo kay nakitaan ka na mo, pre. Dadamgo ka niya ako. Dadamgo sa... Ano, pre, ha? May toyo mo? Kuan, pre ba? Kining ayaw lang kalaim sa among isulti, pre, ha? Kini ba yun, amigo ra yun. Suod, good ta nga, makumpare pag yun ka. Ano man? Bitaw ka ng ayaw lang laina sa pagsapot, pre, ha? Saan mo na, pre? Kining ako lay, day, ako lay isulti, ha? Kining, kuan, pre ba? Kung maglabing-labing mo si Mare, ini kagabi, kung magtsula mo ba, panira sa taon mo kay, kamuri kitanaw sa mga batanon, bisag mga idaran na diri gabi, pero mga tawas mga batanon, hasta mga idaran sa gawas. Kaya abi ang inyong bitana, abri, manggod, kita kayo mo diri sa gawas nga, nagtsula mo sa Mare, naglips-to-lips mo, nagromance-romance. Ha? Okay ra na nga maging una na mo kay agtiayon gud mo. Gabi ilagi kita kay sa gawas pero ting sula ni mo si Mare. Wa mong kumuli gabi, pre. Ha? Patay. Wa kumuli gabi, Sa gabi. Duty ko gabi, pre. Karon pa ko uli. Wa ko sabay gabi, Ala, O kinsa man di ay itong Nima libihana. May laki din kanahang dako. pre, May laki man na sa mga, pre. Karon ka buhanga ka sa baha ka. pre, sa damgura dito na ako, pre, ay, pre, kadyo, damgura to, pre! Abuno! Buno! Hindi, manood ka, patay ka, Kusmi, patay ka. hindi siya manood ka! Hala, ginoo ko. Naputol kita ng among kasuod tungod lang adto nga nasipyat Miss Kusmi. Nagtuo manggod mi nga sila gyud to. Hala, di man dito si kumpare Kadyo, lain man ditong laki. Haskang awaya hinuo nila, bunugang marilita lagi. Ug mo na akong problema ron. Unsaon man inamo nga kami may nakaingon silang kagubot, kami sangko na sa hapit ka pa nagbuwag nila. Nakonsensya gid in taon ni. Unsaon man ni uy nga masitol ni sila? Unsa may among buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Chona. Good morning sa tanan. Magbinati na to karon. Good morning sa tanan. Hindi tuna taon. Tuna. Hindi tuna ang iyang problema lagi taon natin press. Katong iyahang kuan, katong iyahang ilang kumpare taon nga ilahang nasulti close ang kay taon. nila, no? Close kay taon sila niya. Sa pamilya. Sipya sa itong iyang asawa kay wa man dirad la di man day si Nga nang basad gawa man ba nila? maulagi di man day si kuan si Pudoy. iyang bana mo ni Dili adto. na iyang bana. Oo. Yawa pa manira. Wa. Kana unta ina na manira gyud nagmayo kay hadog makita Bana niya. niya. Si Ang bana si Kusmi? Oo. Kusmi. Bana si Kusmi katong Arcadio. Arcadyo. Ang bana ni Oh, Kuan? mao to si Arcadyo, mao to Ang yung banang bana. lita. Banang lita nga di Ano bunog, ko gyud eh. manira uy in this. Addition maayo kang lita ti pres kay abi Di sa Guardian. gyud maayo. security guard yung asawa aw yung bana, Bana. duty niya wa din ha
murag sakitan sa dano kay ang security kapoy ba taon kay na Ate Pres. Nya, Kapoy unya. kayo. Ang problema katong yang kumari nga si Lita o si- Dili katong si Chuna? Chuna. Ang problema ni Chuna kay tungod ang ana na Pag-apit magubay lang pa ng silingan. Ay lang pa nagupag nagkasuot. tingali. Naguba kay Naguba kay- nasulti mo yung tinuod. Oo, pero dili man na nimo sa dito Chuna. mo sa Dito Chuna. sa Chuna. Okay, wa mo'y Oh, kalibutan. nagsulti ka malas tinuod. Sa Pero tulita. mas mayong nisulti ka para makatabang ka sa iyong Ito yung amigo. siguro to Ate Pres. Kaya nabulgar na gyud ba kay Oo. pila na kato kay gayon nga gibuhat tilitay ato. Pwede magpaambit lan. Sige. Kung ari ka sa basahon ni Sirach, Karon. chapter 23, verse 19. Kining tawa, kini siya, pwede ni mo maigo ngadto sa nakakita og sa nakitaan. Okay. Pwede niya moadto ni mapaambit ni Chuna, pwede po dato ni mapaambit ni Lita nga mao'y nakasa. Karon. Matod pa, kini tawhana mahadlok lamang sa mga tao. Wa siya makaamgo nga mga mata sa Ginoo, mas hayag pa kaayo kaysa utong tutok. Nagtanaw siya sa tanan nga atong gibuhat bisan kon gisulayan nato kini pagtago. Na hibaw siya sa tanan sa wa pa niya buhata ang kalibutan ingon man sa nahuman na kini. Sa ato pa, mapaambit kini nga to ni Chuna o nilita nga masakitaan. Ang akong buti pasabot, pagbuot na gitos Ginoo, nga matribo kar ang iyang mga Kana. tao. Kay buhay aso nga makumkum. Tinuod na. Walang tao gyud muguwa gyud na. Mao na nga kamo pagbantay gyud mo, kamo Okay. nagbuhat og Wa di maayo gyud, kay oo. wa gyud di gyud mabulgar Mabulgar gyud gyud mo. na. Masakpan ra gyud mo. Pananglitan. Kada inyo pagilad-ilad sa inyong bana or asawa ninyo Oo. nga mauna ana, pagbantay gyud mo ana. Kay masakpan gyud mo. Muguwa gyud na. Pananglitan og masuko Kagon ra mo ana, kagon. Pananglitan og masuko si Lita. Oh. Ikaw, say safety first. Safety first before counting. O bitaw. Safety first. Pananglitan og masuko si Lita Goliath at Pres. Ang bana dili mahitabo nga masuko og apel kay siya man mao'y nahayagan. Oh, kay gwapa si sulti, di siya may bawo sa binuhatan sa iyang asawa. Nga magpadayon to. Oh. Mao bitaw nga sa gipaambit kini ni Dr. Rene Buluser sa speaker siya sa atong Marian Congress nga ang karunong gud ko nung panahon na Goliath ang last battle kuno karon nga mao'y gibuhat ni Satan. Last battle na lang kini ang gibuhat niya ngadtos katawhan kini. Amo sa mga last battle. Kay di may time sa kay di man jud sa ka lumpag sa Ginoo. So ang iyang fight karon nga last battle mao ang katawhan sa ilaha kunong marriage, sa ilang life o sa ilang family. Ambot kuno pa sa bating doktor gikuan ni Satan nga malumpag yun ang kaminyoon, pamilya ug ang kinabuhi, ang pagpuyo muna nga ang mga asawa mangitaglaing bana, laing laki. Ang mga laki mangitaglaing babae. Ang mga bayot makigminyo og laki. Mao kuno ni karon gi-fight Ang ni tumboy Satan. sa minyo sa tumboy. Oh, Babae. mao kuno ni gi-fight. Mao kuno ni message ni Mama Mary, Lady of Fatima ngadto ni Santa Lucia. Nga, unsa ban? Nga Bato lagi. lumpagon yun ni ang marriage, life, ug ang family. Unsa to? Nang Lucia ba, Mama Sisi? Pero kanang ang asawa nang itaglain, bana nang itaglain, kani ato okay ra mao gyapon na. Pero ang bag-o karon kaning laki nga magpakasal. Oo. Babae nga to babae magpakasal. Muna yung bag-o karon nga isyo sa kalibutan nga nito nga karon ato, no? Sige, Mayo. Kay og ling ini mo ang daang kasulatan ngadto pagyud sa daang kasulatan sa Old Testament matud palagi nga babae ra man og laki ang gibuhat wa mo kunoy Mao bayo lagi. na po'y tumboy. Lain kay Uy, yun, pamilya. din. Oh, Dili ba pag-ingon? Dili ba sa Unsa to? kuan Uy, yun, lain kana. pagnaon? Lanong sa kunulan. Unsa kunulan unsa? Uy, yung gana. Nga Bayot ka to sa laki magpakasal. abasa kini hata kog unom ko buksin sa laki. Hatag sa ganun kasi balag di pagkasal. Dili jud ko mo yon. Dili bitaw lain. Lain bitaw kayo. Dili man. Unsa may akong tuyo nga makipakasal ko sa laki nga di man may makabatunog anak. Correct. Unsa may akong tuyo? But nga no na no? Oh, nga
kapalitan si Gili, may akong boyfriend. Si Ricky Martin, kakuan ka, Ricky Martin. Ninyo. Lindot kay Glawas, Kada sa gwapo, ano. kada sa Pero air supply naminyo ati, pre. gaglaki. Sa supply, May bayo sa supply? air supply, magtiayo na sila. O sa mga anak ba? Ana. Kana lead guitarist o kana singer. Hain good on. Ah, di ba? Supply good. Oh, Dugay na sila napakasal. dugay na. Dugay na sila Ano? napakasal. Mo kanang taas kay singer nga vocalist. Oo. Oo ba? Ang kanang si Ricky Martin, mao man nakatong kanta sa kanang Oh, no stress, Bob. Diyos sa si Maria. Oy, kanang gwapo biya kay Dili, sa bata pa ba, sa Minudo. Minudo. If you're not here, Adi ni si Rabi Rosa man tong kanta sa Kuan, iba. usa na siya bata, Usa na siya. kinabataan na siya. Dili, Dili, Rabi dili, Rosa. Rabi salsa man Not gud. here by my side. Si Rabi Rosa may kanta. Kana si Ricky Salsa, Martin. sa salsa man gud si Ruby Rosa. Dili, tanawa. Raka mo lang ka. Minudo. Minudo si Rabi Rosa. Si Rabi Rosa mo na kanta niya sa Manila. Kato pag ato niya sa Manila. Usa tong question ni mo Gili, ang bayot mo pakasalog. Laki. Di ba kakamuyon? Di ko mo yun. Ang sabay kong tuyo nga dili man may mga anak. Pag-ipon yung palitan sa Gili, may akong boyfriend. Pag-ipon yun mi. Wala nung ko siyang naong madugay. Oo. Ni kabuntag. Ako'y anak sabay na siya puyo. Ni kabuntag. Mag-una-una ko kung siya kung isuda. Anong pamahaw? Kung gani ko Tuon bitaw. May nang ikaw may ginasara ba kung Amoy kasi na- kung buhaton, wa kay una-unaon ba? Di ba? Papanusbon ako. Pero ako ikuan mo ba? Kung naagi laki makigpakasali mo. Dili ko. Hmm? Dili sa kumusugod Char. O babae ba? Labaw na dili. Dili, madadana ko. Madadana ko. Mama niya, Dili, madada. uy. Dili, kaya hindi mo ko kung iyaan nga dagang guwang sa buhi pa. Yan na biya siya nga. Pag minyog babae, or mawagtag mga sa. Di anaan ko. Oo, noon. Okay, buwag sa dahil. Buwag sa dayon. Wala na- Nahala, oy. Wala na- Basta kay, Dapat. mauna lang ko. Time sa, usbo na to diretso. Nga ang gibuhat ni mo, Ma'am Tuna, dili ngilaan. Pagbuot Diyos kay gayon, nanok sa Ginoo nga makita ang makasasala. Okay. Salamat sa pagpanakot itong tulumanon. Kung ako ang pas